Yo, what's up mga ka-it's your boy Vince Original. Welcome back to our YouTube channel. O karon mga karig na ako ipakita ninyo karon nga video nga nangadto mi og Apulo kaganiha mga karig. Kalit-kalit na among pag-adto kaganiha Apulo mga karig. At syempre ang akong mga kauban kaganiha mga karig, si Atoy ug si Rusty mga karig. Og mga karig, nagpagasolina mi og pila to 35 pesos ang among ipagasolina mga karig kay GSM. So okay, tanawon na tong sabay ang atong gihimo karon nga vlog. Kalit-kalit nga among pag-adto ka Apulo pero nakahimo ko og video para akong ma-update ninyo mga karig kay lasa tong himong content mga karig atong pag-survive na to sa piso mga karig. Okay, sabay na tong tanawon og ako malikon sa wala pa jud naka-subscribe sa YouTube channel. Ano kalimot pag-subscribe sa YouTube channel Vince Original, click ang subscribe button para updated kayo mga bago na kong mga video mga karig. Okay, let's go. Apulo nya magpagasolina usami mga to og Apulo mga karig. O magpagasolina ko na yung mga karig nya kuha ngay ng kwarta. Kinakunog. Pwede man si kwenta. Nakauban ako sa Rusty boy. Pwede sa kwenta. Pwede sa kwenta, pwede din natin. Pwede kasi nahan nagtuwa. No. Problema. Utang ako sana. Karon, Teo, pwede ba utang 5? Utang? Tatandun na, Teo, pwede sa kwenta. Ikaw. Pwede sa kwenta din na. Ibayad lang tong kuhan, kuwag 5. Ito, ano? Nagpilad lang gasolina natin. Tinta. Ha? Si Tinta. Ang sa lagi. Naglahos lang may mga karig kay wa may kapalit og gasolina mga karig. Kaya si Atoy ang gigamit karon ng motor. Among gigamit niyang motor karon. Pero siya nag-drive. Kasi kami. Sa Atoy. Karig. Malagi. Karon ng gasolina mga karig. Kuwang mo kwarta. Sige din tay. Ay, balik ka gasolina? Gasolina? Oo. Pila gasolina tayo? 20. Si 20. Tay, ang kwarta din. 65 bro. 65 bro. Ang kwarta. Ha? Unsay pangalan si mo kuan? Kapila nung nga? 65. 35. Tagal. Balik 60. Oh, okay. Tunga lang. Tunga ra mo bili mga karig. Ano yung tagal mo to? Oh, pwede rin din mo. Alina. Tay 35 man. Ha? 35. 35? Oh. Nagpila to eh. Ha? 35. Napay sukli. Mga palit patag-isda ka na. Balik pa ni kaduha gol sa hindi na. Ha? Tunga ra mo tanan. Put na pupunay 5, pwede duha. Kung deseng ko pwede duha. Duha kay ngani. Sorry. Daghan na kay. Ako nga nakita ko ba. May pagsalinaan din na tong JSM de. Mo ni ito Asa daw? karon GSM. Oh. Kuang sukle ito. Abot na mi karon sa Apollo mga karig. Kauban niya po na karon si Atoy. Karon pa jud na kabalik ko yung sa vlog sa una mga karig mo ni ako kauban magpupukbang kan kalapa. Sa una na puto kadto pandemic. Yan sa last day mga karig. Oh. Karon mga karig certificate ko la per. Ha? Pero lang ito lagi. Okay, bagi. Asa ganin ni tapita nga rito eh? Dili ganun. Kuha na. Saka namin sa heaven na. Tungason nga mga karig. Okay, saka namin nga na. Kanya tulo may kabuk angkas karon. Saka toy. Saka.
Ayam deh. Okay, naabot. Nakasaka dyan may mga karig. So, namin sa tunnel. Oo. Galawg. Das magang iring. Das magang iring. Ang gawas. Ato? Ay, salamat ah. Hi. Wait lang. Asa Salamat, katong boss. girambulan pakyaw kawan ba? Masa girambulang pakyaw ba? Kana bisa girambulang pakyaw. Kasi girambulan ni pakyaw. Oh, nanamis nature forest na mo mga karig. Isod namin sa mayong tunnel. Yay! Hala! Hoy! Hoy! La, lomba nagla. Hoy! Tungas man. Dog na may pauli karong mga karig. Nag-drive lang kapon si Atoy. Nagdas pa tayo ilaga ganyan kadlawon. Kana ikaw na. Padong na may pauli karon mga karig ha. Bike na hagbari gilaras ako diri. Swirtiri motor gida. Na bike na gida hagbari. Hagbarang gilaras. Shit. Ako sa naman yung lugar oy. Ano ni mao? Hala. Tingin ito eh. Pagdaw pa naglingi.